atong tukiun ang sugilanon sa usa ka babay sa Bogenhofen. Kini ang sugilanon ni Yvonne nga nagauluhan, tsaa og mga cellphone. Si Yvonne, ang girls dean sa Bogenhofen, nalipay sa lagda sa eskwelahan nga nagtugot lamang og 45 minutos nga paggamit sa cellphone matag adlaw. Nagtuo siya nga kini nga lagda makatabang sa pagpakunhod sa dili maayong epekto sa teknolohiya ug makadasig sa mga estudyante nga mapalig-on ang ilang panaghigalaay pinaagi sa pag-istoryahanay, pagkinatawa ug pag-apil sa makalingaw nga mga kalihukan. Apan nagduda usab siya nga adunay pipila ka mga estudyante nga nagtago og ikaduhang cellphone aron malikayan ang pagsunod sa maong lagda bisan wala pa siya'y lig-on nga ebidensya. Usa ka gabii samtang nagdala si Yvonne og init nga herbal tea ngadto sa pipila ka mga masakitong estudyante sa dormitoryo, nabantayan niya ang talagsaong pamatasan sa usa ka 16 anyos nga estudyante. Sa wala pa siya mosulod sa kwarto, nakadungog siya og lihok gikan sa luyo sa ikaduhang pultahan. Bisan walay makita nga lahi sa pagsulod niya, nangutana ang babay kung mobalik ba siya aron susihon siya pag-usab. Tungod sa iyang kuryosidad, mibalik si Yvonne paglabay sa mga napulo ka minuto ug nakita niya ang estudyante nga dali nga nagtago og usa ka butang ilalom sa habol nga nakapalig-on sa iyang pagduda nga adunay dili husto nga nahitabo. Wala siya mahibalo kung unsay angay buhaton. Busa nagampo si Yvonne nga tabangan siya sa Ginoo sa paggiya sa maong estudyante. Alas 4 sa kadlawon, nakamata si Yvonne uban sa lig-on nga pagbati nga kinahanglan siyang mobalik sa kwarto sa maong estudyante. Didto iyang nakita ang babay nga estudyante nga nagmata pa ug nagtago-tago sa paggamit sa iyang ikaduhang cellphone. Imbis nga masuko, mihawa una si Yvonne, nagampo pag-usab alang sa kaalam ug gibati niya nga ang Dios nagmando kaniya nga makig-istorya sa estudyante uban sa gugma ug pag-atiman. Sulod sa 2 ka oras, nakigsulti si Yvonne sa estudyante bahin sa iyang pakigbisog. Tungod sa tinuod nga pag-atiman ug kaluoy nga iyang gibati gikan kang Yvonne, miangkon ang babay nga dugay na niyang gitago o gigamit ang iyang ikaduhang cellphone. Kinabubuton niyang gitugyan kini ug miingon nga sayon na karon ang pagbiya niini tungod kay nasayran niya nga tinuod siyang gihigugma o giatiman ni Yvonne. Pinaagi ni ining kasinatian na sabtan sa estudyante nga ang Dios gusto nga tabangan siya sa pagbuntog sa pagkaadik sa elektroniko ug gihimo niya ang Ginoo nga hari sa iyang kinabuhi ug bisan sa iyang paggamit sa teknolohiya. Kini nga sugilanon, nagpahinumdum kanato nga pinaagi sa mahigugmaong paggiya, pagampo ug gahom sa Dios ang usa ka tawo makabuntog sa pagkaadik og mahimong mas duol kaniya. Ang Bogenhofen nga nahimutang duol sa Brunau, Austria, nakadawat og bahin sa 13th Sabbath offering niadtong 1986 aron matukod ang girls' dormitory diin nahitabo kining sugilanon. Ang 13th Sabbath offering karon nga quarter makatabang sa pagdala og daghang mga tawo ngadto sa Dios sa tibuok Inter-European Division, lakip na ang Austria. Daghang salamat sa inyong pagplano og madagayaong halad.